Being aware because I keep myself abreast on the forecast. With all these forecasts that are being put to forth, I knew that rainy season will come to an end and then extreme heat will follow. Mao kini ang gikumpirmar ni Cebu City Mayor Michael Rama sa unang adlaw sa Abril 2024. Dugang panirama, magpatawag siya og tigom sa iyang appointed Metro Cebu Water District kon MCWD Board Directors nga gipanguluhan ni Chairman Mel Feliciano kauban si Secretary Roy Simato ug ang City Councilors aron maaksyonan ang krisis sa supply sa tubig sa dakbayan tungod sa nisanating El Nino. Giawhag usab ni Rama ang konseho sa syudad sa pagtubag sa kabalaka ug sa dili maayong epekto sa El Nino phenomenon human nga nadeklara na sab ang state of calamity sa mga bukirang barangay sa Sugbo. Giklaro usab ni Rama nga sukad pa niadtong Marso sa miaging tuig, nangandam na sila sa epekto sa El Nino. Nga importante karon which is an emergency, have crisis on water. I will now declare crisis on water. Kung mo man nga kani mangitabo just to be preparatory crisis. So, nagpakitabang sa Cebu Disaster Risk Reduction and Management Office kon CCDRRMO ang mga mulupyo sa Barangay Bunbon ug Lusaran bukirang bahin sa syudad aron mahatagan og supply sa tubig. Tungod sa El Nino, ang mga suba sa Lusaran ug Bunbon nahubas na, gani makita pa ang mga liki sa yuta tungod sa grabeng kainit. Bisan ang mga pananom ug utanon nangalaya na. Samtang, usasab sa mga giaksyonan karon sa Cebu City Government pinaagi sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries ang kondisyon sa mga hayupan ug mananap sa umahan aron kalikayan ang heat stroke. Kini si Alfrancis Mirabeno, Bipsocom Intern alang sa MyTV, Cebu.